Paglaom, maayong buntag kaninyong tanan og happy midweek. Ang atong hilisgutan karong Mayo 20, giuluhan og ang iyang pangasaw-unon. Ang atong teksto makita sa Pinadayag 22:17. Ang espiritu og ang pangasaw-unon nagaingon, "Umari ka," og siya nga nagapatalinghog paingna, "Umari ka." Kapag laom, sigurado ako nga nakadungog na kamo og mga panaad sa kaminyoon kaniadto, tingali nakalitok pagani kamo niini sa inyong mga seremonya sa kasal. Kita nagsaad nga magmatinod-anon sa usag-usa sa sakit ug kahimsog, sa bahandi o sa kawadon ug uban pa. Unya ang katapusang manghugpong sa pulong hangtod nga ang kamatayon magbulag kanato. Mahibulong uban sa atong langitnong pamanhunon kini baliktad kaayo. Ang iyang kamatayon maong nagiusa pag-usab kanato ug naggarantiya sa atong kinabuhi nga dayon uban kaniya. Ang Biblia nagtudlo nga adunay bag-ong yuta diin ang Dios mopuyo uban sa iyang katawhan, iyang pangasaw-unon hangtod sa kangturan. Og nakita ko ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem, nga nanao gikan sa langit, gikan sa Dios. Gitagana maingon nga usa ka pangasaw-unon nga gidayan-dayan alang sa iyang pamanhunon. Og nadungog ko gikan sa trono ang usa ka dakong tingog nga nag-ingon, "Tan-awa, ang puloy-anan sa Dios anaoban sa mga tawo, og sila mahimong ilang Dios." Pinadayag 21:2 ug 3. Kini maoy kahangturan nga walay kasakit, balatian o kamatayon, ug ang tibuok langit naghinaham-hinam kaayo kanato ang iyang pangasaw-unon. Unya mitungha ang usa ka pito ka manulunda ug kanako misulti siya nga nag-ingon, "Umari ka, ipakita ko kanimo ang pangasaw-unon, ang asawa sa kordero." Versikulo 9. Oo, adunay walay katapusang kaugmaon nga walay kasakit alang sa katawhan sa Dios. Nining makasasala nga kalibutan, atong makita ang mga panaad sa kaminyoon og pagsalig, gilapas nga nagbilin kanato nga naguba ang pagbati. Apan dili ingon niana ang atong langitnong pamanhunon. Siya naghinam-hinam nga kita makauban kaniya hangtod sa kangturan. Sa katapusan sa basahon sa Pinadayag, ang pangasaw-unon sa kordero nagpagula og usa ka mainitong pagdapit. "Umari ka ug apil kanamo. Kami ang pangasaw-unon naghinam-hinam kaayo nga among pamanhunon haduol na nga dili namo buot nga adunay mawala." Ang espiritu ug ang pangasaw-unon magaingon, "Umari ka, umari ka." Og siya nagpatalinghog paingna, "Umari ka." Og ang giuhaw paaria. Ang mga pangmay tinguha paimna sa walay bayad nga tubig nga nagahatag sa kinabuhi. Pinadayag 22:17. Mga kapaglaom, oo, kini walay bayad alang kanato. Apan kini nagkantidad sa pamanhunon sa iyang kinabuhi. Dili ako makahulat sa iyang gakos, human ini nga tanan nga mga tuig sa pag-antos ug kasakit. Siya naghinam-hinam sa pagapos kanato ug sa pagakos kanimo ug sa pag-abi-abi kanato ngadto sa usa ka kahangturan nga walay kasakit. Kung ikaw nagaantos karon, hinaot nga kini nga sigurado nga kaugmaon magdasig kaninyo. Ang martsa sa kasal hapit na magsugod. Ania na ang pamanhunon. Magampo kita. Diyos ug mahigugmaon na mga man sa langit. Salamat sa imong paghatag ug kahibalo ka namong tanan nga ikaw nahigugma sa tanang tao sa kalibutan. Maunsa man ang ilang kolor, rasa ug kagikan, kay ikaw walay pagpihig. Ipakamatya ni Ginoong Hesus ang tanan ug ang iyang gihigugma. Ang tanan busa sa nangandoy, ang tanang katawhan magapaduol. Ug dili niya sila isalikway sa ngalan ni Hesus. Amen.